Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan. Petsa 6 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 17 ngadto sa 26. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtudlo si Jesus, dihay pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod sa duol. Gikan sila sa kalungsuran sa Galilea ug Judea ug sa siyudad sa Jerusalem. Diha kang Jesus ang gahom sa Ginoo sa pag-ayo sa mga masakiton. Unya may nangabot nga nagyayong og usa ka paralitiko nga diha sa higdaanan. Naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Jesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop ug giukab nila ang pipila ka bahin sa atop. Unya ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa atubangan ni Jesus. Sa pagkakita ni Jesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, "Higala, gipasaylo ng imong mga sala." Unya nakapangutana sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo, "Kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylo sa mga sala kundili ang Dios lamang." Panasayran ni Jesus ang ilang hunahuna ug giingna niya sila, "Nganong naghunahuna man kamo sa ingon ni ana? Hain ba'y sayon ang pag-ingon, gipasaylo na ang imong mga sala, o ang pag-ingon, bangon ug lakaw? Ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta aron pagpasaylo sa mga sala." Busa iyang giingnan ang paralitiko, "Ako nagsugo kanimo, bangon, dad-a ang imong higdaanan ug pauli sa inyo." Diha-diha mitindog ang paralitiko atubangan sa tanan. Gikuha niya ang iyang higdaanan ug mipauli ug nagdaig sa Dios. Natingala pag-ayo silang tanan. Ug uban sa kahadlok ilang gidaig ang Dios pag-ingon, "Kahibulungan gayud kaayo ang atong nakita karong adlaw." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.